Nagkasinabot na ang duha ka kampo tali sa motorcycle dealer o customer nga dunay bitay sa giutang nga motor. Kini ang resulta sa pagsubay sa Brigada Action Center Team sa motorcycle dealer nga nahimutang sa Dakbayan sa Talisay. Kahinumduman si Evelyn Garciano midangop sa Brigada Action Center aron ipaabot ang iyang reklamo nga gidid-an nga makabayad sa usa ka buwan nga bitay og na masangil nga gusto sa dealer nga bayran ang duha ka buwan nga datahan bisan kun pipila na lang kaadlaw una pa mo tangkod ang duha ka buwan sa pitsa nga pagbayad. Nasayran sa Brigada Action Center Team nga kuwang nga koordinasyon ang customer ngadto sa motorcycle dealer. Hinungdan nga napadad-an kini og demand letter alang sa bayranan lang. Apan sukwahi sa pagtuo sa customer nga si Garciano nga gituyo nga dili dawaton ang pagbayad aron mahimong duha ka buwan ang bitay. Og rason nga imbarguhon ang motor. Nahatagan og pabor ang customer sa motorcycle dealer ngadto sa 70% nga bayad sa duha ka buwan nga bitay. Diin dunay napulo ka adlaw nga sumada gikan sa due date. Subay nini nakabot ang kahusay sa panagsabot og gipasalamatan ang brigada sa motorcycle dealer og customer. Daghang salamat Brigada News FM Cebu, especially to kang Attorney Jorel og kang Sir Alan og sa driver. Salamat kaayo, salamat, daghan kayong salamat kay nasulbad jud akong problema. Salamat. Imong problema, imong mensahe sa brigada, pasalamat. Pasalamat ko sa brigada, labi na kang Sir Alan. Salamat kay nasulbad ra gid akong problema. Salamat kaayo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.